gatas ngayon Claire? Yes, Reyna, ano yung pagsusubo mo? What? Ano po niyang what o? Naglugos mga itagsabot siyang Tagalog. English na po noon. Ano yung pagsusugo mo, Reyna? I said, ipagtimpla mo ako ng gatas, ilagay mo doon sa misa. Masusunod, Reyna. Timpla na si Yaya o milk. Inumon din ako na rin pag malipat siya. Claire, may tinapay pa ba dyan? Naa, Reyna. Lagyan mo ng toppings ha, star margarine. Sige, Reyna. Namiya ka na gatas, oy. Yaya, timplahi po kog milk. Timplahi? Wala namang ganay gatas. Timplahi mo, mami, patimpla po ka. At tuon din ako si mami. Tugan ta ka. Tugan? Tugan dito. Wala namang ganay gatas. Mami, nagtimpla si Yaya og milk nga dili ko niya timplahan. Claire, bigyan mo rin ng gatas si senyorita. Thank you, mami. Reyna, wala na may gatas. Nahurot na tong 1,000 mg nga gatas? Alangan ni Maurot Reyna nga kailangan man ni senyorita ang gatas. Apil mo ganin ni siya kilaw, mami. Nakita na ko siya, ikaw siya tulog ka kutsara. Bantog ra po din na nambok kaya ya, kay ginakilaw po din ni mong gatas. Sa isa raman po to Reyna, itilaw raman po ko. Nauna, mag-apil-apil pong kilaw. Sige na, asa ni si Lucio? Dito Reyna, nagdahigda, nagpadako siyang tiyan. Tawaga, kay sugon ako pautang og gatas. Lucio! Lucio! Sa bang Claire? Pautangon daw ka gatas ni Reyna, dito ilang Ryan. Na, may lang pautangon ta. Wala pa may isa kabayan dito. Istingi lang, good. Sige. Reyna, ako nang gingnan sa Lucio, nga pautangon o gatas. Kaya akong gisugo si mo ready na? Ready na, Reyna. Sige, magawas lang po ron. Nya Claire, nakapangugas na bakal plato? Ay, tama na Reyna, wala pa di ay. Ako sa tungugasan ng plato. Maria, hulatan lang tayo mong milk ha, kay nagpautang pa ko. Sige, mami. Mugawas ako, mami, ha? Para si Yaya. Sa plato. Huh? Gutom na ko, ayoko. Nangalangayan, timpla gatas. Ay, malig kaon si Rina. Pura ni puson de. Claire, asa na akong milk ug bread? Ha? Wala pa rin ka nagkaon, Rina? Ano ka nagkaon, ani? Mami, asa di akong milk? Gutom na kayo ko ba? Wa pa may pagawas na ko, Claire. Asa nang gatas si senyorita nimo? Kinsa di nag-inom sa gatas o nagkaon sa bread? Abi na ko sa senyorita. Mami, giinom siguro ni Yaya ang milk. Nagikaon niya ang bread. Ni, atik-atik pa dyan ni si Yaya. Ama, unang nila na pasaninglan, ani. Nga nang hugas ramang gani kong plato. Claire, timplahe ko gusab. Pasayilan na po si Yaya. Gagway ni senyorita. Siya dyan nagkaon, ani ba?